Naa tay mga panultihon nga nag-ingon, "Nothing is impossible with God." Mutuo mo ana? Nothing is impossible with God. Pero ang pangutana, can you do the impossible action in order to be with God? Kung nothing is impossible with God, you should do also what is impossible for ordinary persons. Ug unsa man ang impossible para sa ordinary persons? Kanang magpakaulipon tas Ginoo. Gilingay mong tupad. Inaandam na kang magpaulipon sa Ginoo. Lingi ba? Oh, natanawa? Gisugo na ganita mo, di gyud mo lingi. Sa ato pa, di magpaulipon. Eh, kinsa ang sugo nako? Ana ba? Ang babae, mura siyag ulipon, ni suot-suot, ni hikap, ni hapa, ni kurog sa kahadlok. Ulipon god. Si Jairo nga pangulo sa sinagoga, usa ka inilang tao, tinahod nga tao, ni hapa, naminaw og nisunod ni Hesus. Bisan pagiingna na siya sa iyang mga sulugon, "Ay nala naghagua ang Ginoo kay patay ng imong anak." Giingnan Hesus, "Ay kabalaka, salig lang." Nisunod na sad siya nga wa gireklamo, wa moingon, "Lord, basin baya nga mahago lang ka." Wa gyud. Ang ulipon, mga igsuon, ang tinuod nga ulipon, di gid na mo reklamo bisan pagsuguon kas imong hari nga damagin ang espada nga nagpangidlap sa kahait. Gi ko na be. Lingi ay mong tupad. Ingna, og patyon ka karon, sugot ka. Ingna ko no. Nakaron ba? Patyon ka, sugot ka. Sige. Oh. Kuyawan eh. Sa parte magay na itong pangayo gani kaayuhan, pader. Ngayo magay grasya, ngayo magay taas kinabuhi. Patyo na noon ta. Ah, mao na, wa man ka magpaulipon. Muna, nothing is impossible with God, but you should do also what is seemingly impossible to do for ordinary persons in this life. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, ah, hinon sa Hebreo, di man ni posible nga di si San Pablo, daghan man ning writers ani, pero posible nga mao ni ang gisuwat ni San Pablo nga niingon siya diri sa ito'y gisuwat sa unang pagbasa. Ingon siya, "Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo, ug daganon ta ang matinud-anon nga lumba or nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata diha ni Kristo." Mao ni ang ekspresyon ni San Pablo nga magpaulipon ta ni Kristo. Itutok ta ang atong mata diha ni Kristo. Ayaw tan-aw ang imong alahas, imong bana, imong asawa, imong balay, imong anak, imong yuta, imong gahom, imong authority, imong posisyon diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan, diha tutok ni Kristo. Ana, haron inigsulti ni Kristo, buhat dayon ka, bahala nagmasakitan. Mao nang niingon diri nga ang atong mga saksi nagtan-aw ni Kristo, nisunod sad ni Kristo, nagpakauwaw, nagantos, nagpakamatay sama nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Roque, San Vicente Ferrer ug daghan pa. Ge. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kinsay imong pirming tutukan. Pangutan na inyong mga bana, mga asawa, na kinsay imong pirming tutukan. Mga bana, mga asawa sa ingna sa inyong asawa, mga bana, kinsay imong sigihag tutok day. Mga anak, kinsay sigihan ninyog tutok. Uy, kasagaran karon ang gitutukan ang cellphone. Ang cellphone, ang computer, managluha na lang kong mata kay bisa gahigda, gatan-aw lang gyapon sa cellphone. Maglisod og katog. Nagluha ng mata, tutok yun anang cellphone. Mura ra bag unsay gitan-aw, tag si Jesus, di ra ba? Si Jesse ra ba? Og si Jasmine. Nahapit na way tabon ang lawas. Na usahay yun, wa nagitabon. Ana, mo sige tutok hasta pari galuha sang mata. Unsay gitutukan karon? Ang kwarta. Siging tutok anang kwarta, balik-balik og ihap. Siging tan-aw sa iyang bank account aron motubo gyud ang iyang kwarta. Compute anang interest sa gipautangan, patong anang 5-6. Siging patong. Unsay gitutukan karon sa atong mga naas gobyerno? Unsa man ang ilang gahom ug ang ilang makurakot, mapangwarta gikan sa atong panudlanan, sa atong nasod. Gubot kay sila paminaw naa sa social media. Gubot magsikog paminaw nila bisan asa nga panig nako, kani tungod ra gid ni kwarta. Siging tutok anang kwarta o gahom. Gubot. Kumusta sa inyong balay? Gubot o malinawon? Ay, ang kwarta, wa nakaayo sa babae. Nahurot na lang iyang kwarta, wa gid siya maayo. Ang kwarta sad sa pangulo sa sinagoga, kay kwartahan man sad to sila, wa kaayos iyang anak. Namatay gyud ang iyang anak. Ang kwarta wa makaayo sa atong mga dato kayo nga mga katawhan, bisag kadto pang mga celebrities nga nagpuyo sa LA, California, wa makaayo, nangamatay gyud ang pipila kanila og nangasunog ilang balay. Ang kwartang daghan kaayo ni Kobe Bryant, wa kaayo niya, na-crash gyud ang eroplanong iyang gisak, helicopter, og namatay siya og ang iyang anak. Ang kwarta wa makaayo ni President Marcos Sr., namatay gyud siya. Bisag porte niyang daghanag kwarta og mga gold pa kuno nga natigom. Ingon sila, mo tinuod ba? Ang kwarta wa makaayo og makapugong sa nakras nga eroplano didto sa South Korea. Ang kwarta sad wa makapugong sa atong nasod nga karon nalubog nas utang. 16 trillion pesos na ang atong utang. Ang kada Pilipino nagpas-an nag-utang nga labing minus 130,000 kada usa, apil na ng inyong gimabdos. Nakasulbad bang kwarta? Nakasulbad? Wa, si Kristo. Unsaon man pagsulbad ni Kristo kining atong utang sa atong nasod? Matod pa niya, sunda ang akong pulong, bulahan kamong mga kabos. Ay namo sige pangandoy anang kwarta. Pangandoya ang kabalaan sa kinabuhi, ang kakabos. Nya kanang ubang kwarta itabang na ngadtos mga kabos. Mo nang ningos Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Magpaulipon unta tas mga kabos. Ang ato untang presidente hangtod sa barangay konsehal kana mga elected officials, magpaulipon unta sila sa nag-elect nila. Dili kay i-oppressed ang nag-elect nila. Tawgon anang hiring-hiring unya i-contempt dayon, prisuhon dayon. Ko naluoy ko, nakabat kita ko sa social media, naghearing si Senador Bato de la Rosa sa mga pulis tungod kay kadto kunong gi-contempt ug hangtod karon gipriso pa, bisan Christmas gipriso gyapon kadto si sa to Colonel Grijaldo, tungod lang kay ning barog siya sa iyang gisulti niya, kay di man gid siya mo muuyon sa gisulti sa usa ka member sa committee dito sa naingan ana Quadcom. Gikontempt siya niya, nibarog lang yapon siya. Pagbalik na sa hearing karong January karong tuiga, Nibarog lagi apon siya sa iyang gisulti nga mao gito'y tinuod, gi-contempt na pod siya. Perti na niyang dugaya ang gipriso karon. Nya matod pa ni Senador Bato, nadungga niya nga wa na sad siya sweldo nga nadawat didto sa PNP. Nganong wa na siya sweldo? Kay na-roll ang PNP nga kung di na ka ka-report sa imong duty, tangtangan ka sa imong sweldo. Labi na gyud na priso ka, tangtangan ka sa imong sweldo. Ninghangyo in taon ang pamilya ni Grijaldo, wala pa mi kaon, wala na mi ikapalit og pagkaon, naguol pa mi kaayo ang among akong bana, asawa dito ni file naas prisuhan, nga unta wa man siya sa gawas lang sa pagbarog sa kamatuoran nga iyang gisulti. Mo tong niingon si Senador Bato, kamo mga pulis, unsay tan-aw ninyo inyong kauban, sad-an dili? Mo na iyang pangutana. Ayaw mo pagpaitoy-itoy sa mga politicians nga naggamit sa ilang gahom sa paagi nga dili na makiangayon. Ingon siya, bisa na lang dili mo maka-question sa politicians nga nipapriso sa inyong kauban. Palihog, tarungag sunod ang inyong balaod. Be liberal. Huna-hunaa nga wa na siya sa gani maunay atong gipanumpaan nga mga pulis, matud pa ni Senador Bato, nga mahimo gitang tigpatuman sa kamatuoran sa hustisya bisan pa man ibuhis nato ang atong dugo. Kanang inyong uniform mao nay nagtug-an ana o kanang inyong badge, matud pa niya. Nakareflect ko sa akong pagkapari. Kung kuhaan ako sa akong katungod isip pare, wa na say mo donate, wa na mo hoax, kolekta. Nya sigihan ako glibak, ipapriso pagyud ko sa akong kauban na mga pare. Unsa kaya akong batio, no? Akibaw man ko di man mo petisyon ang madre, no? Kay di man na ako asawa sila. Posible nga naay mo petisyon ninyo, pero dili paminawon, prisohon pagyud hinuon ko, kuhaan ko sa tanan. Pabilin ba ka kung mubarog sa akong pagkapari? Sa inyong paminaw, unsa ka? Abangan ang susunod na kabanata. Mo nang niingon diri si niingon si San Pablo or sa kaning letter to the Hebrews, tutok ni Kristo. Kung si Colonel Grijaldo ni tutok sa kamatuoran, who is Jesus? Kay matod pa ni Jesus, I am the truth. Kung iya nang tutukan, di na siya magtutok anang kwarta sa iyang pamilya, sa iyang tanan nga mga gahom isip colonel sa PNP, makasustener gid siya nga malipayon. Kay nahiusa siya ni Kristo sa pagbarog sa kamatuoran. Matod pa ni Kristo katong gihiring siya ni Pilato, niingon siya, mianhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran. O gipatay siya tungod sa kamatuoran. Ana man gyud ang kalibutan. Muna hinaot unta ang ato mga leaders, dunay pagbati ba? Kinsa nang nagbarog sa kamatuoran, ayaw dauta. Kamo sang naa dias posisyon, ako nga niya sa posisyon, magbarog tas kamatuoran. Mao na si Jesus niingon siya, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Mayang giingnan si Jairo, si Jairo, ayaw kabalaka nganong anak man kamutuan ang gisultis mga tao. Para nako kanang imong anak natuog ra na. Kanang kamatayon katuog ra day na para sa Ginoo. Mo nakitang tanan di ta mahadlok patyon, ngano man para sa Ginoo natuog ra ta ana. Mobangon ra ta kun kupta na ang atong kamot sa Ginoo. Nge lingi ay mong tupad. Ing na natuog na ka. Ing na ano. Ing na gusto ka matuog. Ana.